Salamat sa Ginoo sa mabugnaw nga kabuntagon. Salamat sa Ginoo nga bisan ulan, rain or shine, no, nianhi gyud ang matag usa alang sa pagsimba sa ato ang gamhanan ug balaan nga Dios. Ako nalipay, amen, atong palakpakan ato ang Ginoo. Ako nalipay nga bisan og bugnaw ang panahon, mainiton ang ato ang pag-awit ug pagsimba diha sa Dios. And we pray that this will be a day nga makaselebrar gyud ta sa pagkamaayo sa Dios. Ilabi na nga aduna kitay communion karon nga adlaw. We remember the Lord Jesus Christ. We remember His life, His death and His resurrection ug ang iyahang pag-uban kanato karong adlaw. But not only that, mga igsuon, gikan pa kini siya no sa pipila na ka mga tuig nga kita nagaselebrar og Discipleship Month during the month of August. So mao nang akong giingnan atong mga igsuon nga dili sa ato i-play kadtong video kay mo pahulay sa ta sa libro sa Epeso. No, kabalo ko nga gapanikad gyud mo nga maminaw sa libro sa Epeso o sa mga pagwali sa Epeso. Apan tungod kay gusto nato nga mapasabot ug ma-emphasize no ang discipleship dinhi sa Golden City Alliance Fellowship sa ato ang local church nga gihatag sa Dios kanato. Ato ag yung tagaan pod og kanang pag-notice or pagwali mga usa ka bulan nga pagwali kabahin gayud sa importante kaayo nga sugo ni Ginoong Hesus nga kita maghimo og mga tulunan or mga disciples, mga disipulo alang sa kahimayaan sa Dios. And for 1 month no sa upat ka Domingo nga diin kita magtapok-tapok karong bulan sa Agosto. Atoa kining pagahisgutan gayud ug uban niini no siguro uban sa inyo aduna nay notes nga gikan didto sa likod nga diin ato anang giplastar daan aron dili lang dinhi sa atong mga pagwali ato ang ma-take note ang ato ang mga wali or butang sa papel, bisan pod sa atong panimalay ato ang ma-review, bisan sa atong wider group, pwede pagyud nato ipalalom ang ato ang mga paghisgot-hisgot kabahin sa discipleship. Kay usa gayud kini siya sa essential nga mark of a Christian that is to make disciples of all nations. No, mao gyud na ang gusto nato nga ipasabot. Sa miagi nga tuig ato ang gitagsa-tagsa og pagsabot ang Mateo 28, no? 18 hantod sa 20, ang Great Commission sa upat pudto siya ka mga Domingo ato agyud tong gi-chap-chap og ato ang gisabot pinaagi sa paglamdag sa balaang espiritu. Og karong bulana ato ang gitituluhan ang ato ang Discipleship Emphasis Month as the 24/7 disciple, the 24/7 disciple, highlighting nga ang discipleship is not just an activity, a program, or a quote-unquote ministry sa church, kundili that is our identity. Tungod sa grasya sa Ginoo, nahimo kitang magtutuo ni Ginoong Hesus, nga kung kita magtutuo ni Ginoong Hesus, disipulo kita ni Ginoong Hesus, which is why it is a 24/7 disciple. Bisan sa ato ang pagtulog, pagkaon, pagligo, o unsa may atong ginabuhat, kita disciple ni Ginoong Hesus. That is our identity. And we will be looking into several marks of biblical discipleship. Kay kabaluta mga igsuon, nga dili man inimbento sa Kristyanismo ang pulong nga discipleship. If you remember, si Paul was a disciple of Gamaliel. So sa una naa na kanang quote-unquote discipleship nga relationship, but then the Lord Jesus Christ made it or adopted it into Christianity and given it special or essential marks for it to become a biblical kind of discipleship. Na ay mga discipleship nga dili mao, so maunang mopalalom kita kung ato ang lantawon kung unsa gayud ang biblical kind of a discipleship. Now, this morning we will be looking at the first nga mark of a disciple ug ato ang gitituluhan ang ato ang pagwali.
ang disipulo ug ang dakong plano sa Dios. We will be looking into the book of Acts, mga buhat, kapitulo 1, versikulo 1 hantod sa 8. Importante kaayo ni nga ato ang lantawon ang pulong sa Ginoo. The most kanang pinakasikat ni ini nga bersikulo kay kanang sa bersikulo 8. Apan ato ang tagtagaan og pagtagad kung unsa gayud ang kinatibuk-an nga istorya nganong nasulti kadto ni Ginoong Hesus, ang Acts 1:8. So mga igsoon, atong basahon, I hope nga ready kita, excited kita nga maminaw sa pulong sa Ginoo karong kabuntagon. Sa kadtong mga naa online, I hope excited pud mo kauban siguro sa mainit nga kape. No, I hope nga naapud unta tay kape samtang maminaw kita sa pagwali karong kabuntagon. Let's read mga buhat 1 versikulo 1 hantod sa 8. Sa nahauna kong basahon, o Teofilo, naghisgot ako mahitungod sa tanang butang nga gisugdan ni Jesus sa pagbuhat ug pagpanudlo. Hangtod sa adlaw sa pagbayaw kaniya, paingon sa langit. Tapos siya makahatag og mga tugon pinaagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles nga iyang gipili. Tapos sa iyang pag-antos, kanila mipakita siya nga buhi pinaagi sa daghang mga pagpamatuod nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kapatan kaadlaw ug nagsulti kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug samtang diha siya uban kanila, siya misugo kanila sa dili pagbiya sa Jerusalem, kundili sa pagpaabot sa gisaad sa Amahan, nga matud pa niya, inyong nadungog gikan kanako. Kay si Juan sa pagkatinuod nagpangbautismo sa tubig, apan sa dili madugay, ang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo. Ug unya sa nagkatigom sila, gipangutana siya nila nga nag-ingon, Ginoo, niini bang panahona karon iga pahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Ug siya mitubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga gitudlo sa Amahan, pinaagi sa iyang kaugalingong gahom. Apan, kamo magadawat hinuon o gahom diha nga kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo. O kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ang Dios magapanalangin sa iyahang pulong ug magahatag og paglamdag kanato pinaagi sa balaang espiritu samtang ato ang pagatun-an ang iyang pulong karong adlaw. Sa halos 6 na katuig nga ako gidala sa Dios aron mahimong parte sa local church sa pamilya dinhi sa GCAF. Ako gayud na dasig sa kadasig usab sa ato ang mga leaders when it comes to discipleship. Oh, how I praise God nga mainiton ang discipleship nga kasing-kasing sa ato ang mga leaders that has formed as well my mindset and my ministry nga outlook that is really to make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit, teaching them to obey everything I have commanded, ug ang promesa sa Dios nga, lo, I am with you till the very end of the age. Ako gayud nakakita, nakapasalamat sa Dios sa kinabuhi sa atong mga leaders, both young and old, who are so passionate in making disciples for the Lord. However, one of the things that we want, usag yun nga gusto nato nga mahitabo samtang kita magtuon, mag-emphasize sa discipleship in this month of August is to bring back discipleship into the context of God's Word. Asa mangyud na himutang ang discipleship, una, sa dakong istorya sa Dios, unsa mangyud ang kapuslanan niini aron sa pag-uswag sa gingharian sa Dios, and how should we respond knowing this great plan of God aron kita makabuhat sa ginatawag nga biblikanhong
pagdisipulo. Kay mga igsoon, naay myths actually when it comes to discipleship. And there are several of them. I'm just gonna give you 4 myths of discipleship karong kabuntagon. No? Una nga myth of discipleship, kanang giingon nila nga, it's all about discipleship. So, naay implikasyon nga ang Christian life is all about discipleship. Well, ato ang i-recognize that indeed, Jesus used certain reproductive metaphors, no, sa kingdom ni God. Apan, when you look at the disciples, God never evaluated the disciples kung unsa kadaghan ang ilahang na reproduce spiritually sa ilang mga pagwali. When you look at the churches of Revelation, 7 churches of Revelation, God did not judge them in terms of how many reproducing disciple makers that they have. No, niingon si Jesus nga, woe to you, Philadelphia, or unsa ba nga church, because you do not have enough disciple makers making disciples. No. But it has always been in their character and faith, in their perseverance, in their righteousness, in their holiness, in terms of their relationship to the Lord. Yes, again, I want to emphasize, which is why we are celebrating Discipleship Month the whole of August. Discipleship is very essential, but it's not all about discipleship when it comes to the Christian life. Yes, Jesus also uses agricultural metaphors sa mga sumbingay nga iyahang gihatag when it comes to the kingdom of God. However, ang klase sa agricultural growth nga gipasumbingay ni Ginoong Hesus is not dili pinugos nga growth, not a franchise kind of a growth, unsa kanang ginatawag nila networking kind of a growth, but a slow yet purposeful growth, organic kind of a growth nga naa sa pagtuo in abiding in the Lord Jesus Christ. Ang ikaduha nga myth, no? So naay mga blanks diha sa atong mga papel, no? Ang pulong diha gaingon nga dili ang pagpadaghan mao ang pinakaimportante sa gingharian sa Dios, kundi ang ebanghelyo. The gospel is the most important when it comes to the Christian life and the kingdom of God. Dili ang pagka-produktibo, being productive, ang sukod sa kahamtong when it comes to maturity. But it's pagkamatinud-anon, faithfulness in the Lord, maugayod ang kung moatubang nakita ni Ginoong Hesus, maugayod nga mahimo kitang accountable sa Ginoo when it comes to our faithfulness to God. Ikaduhang myth, mga igsoon, and we will be talking more of this on the coming mga days. Ikaduhang myth is the myth nga gatuo kita nga discipleship is optional, no? Pwede ra ko nga kanang a church goer or a Sunday Christian, but optional lang ang discipleship. Some expressions of Christianity seem to believe nga ang pag-adto sa simbahan regularly, being a good person, is all that is required to be a Christian. Apan kung kita naminaw gayud sa mga pagwali kabahin sa Ephesians of the inexhaustible richness when we are growing in the love of God, no? Diha gyud nga sa atong kadato diha kang Kristo maoy mutuklod kanato sa mga Kristohanon nga mopalalom in discipleship diha sa dakong gugma ni Kristo. So kita nga tinuod nga mga Kristohanon nakatilaw sa gugma ni Ginoong Hesus, dili kita matagbaw kung superficial lang ang atoang pagkatilaw sa gugma sa Dios. Mudahib gyud ta, mupalalom gyud ta. And that is the way of discipleship, to immerse ourselves into who God is ug unsay iyang dakong plano, which is why mga igsuon, discipleship is not optional when it comes to being a believer of Christ.
Mao kana ang ikaduha. Ang ikatulong nga myth, mga igsuon, is kaning, again, the thinking, I mentioned it earlier, nga discipleship is like a program or quote-unquote ministry sa usa ka simbahan. No? That is a myth. That is wrong. Ang program, ang panghuna-una nga programa ang discipleship, nag-ilad ka nato nga kung moadto lang ko sa simbahan o moapil lang ko kanunay sa wider group, usa nako ka disipulo. No? It's not on the things that we do that makes us disciples, kundili tungod kay ang ato ang identity is a disciple of Christ, maunang magabuhat kita og mga buluhaton sa usa ka disipulo. Do not turn it around. Ayaw baliha, mga igsuon. Ang tinuod nga Kristohanon, disipulo ni Ginoong Hesus. That's why you do all these things. Maunang nisimba ka karon, maunang moapil ka sa imuhang wider group, maunang nagkinabuhi ka og balaan diha sa grasya sa Dios because you are a disciple of the Lord Jesus Christ. No, we must be duly cautioned. Dili gyud nato kalimtan, dapat bantayan nato. No, pwede man nga we can study all about discipleship. Pwede nato na basahon sa mga libro apan dili gyud di ay ta disipulo. Pwede di ay na kay wala man ta nakadawat sa grasya sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Discipleship is not something that we do or we study. Atoa ka ng identity as children of God ug mao kanay mag-determine sa pangadlaw-adlaw nato nga buluhaton. Ikaupat nga myth when it comes to discipleship, kanang pulong pod nga ginaingon, discipleship is about me. No? Although dili man gyud siguro ni naas atong huna-huna kanunay, pero naay usahay nga kung dili ta magbantay, naa ni siya'y kamatuuran in the way we think of our Christian lives. Yes, discipleship may concern, involve, and affect you. No? Matransform ka diha sa gugma sa Dios through discipleship, but dili na siya. It's not about you. Discipleship is not primarily sa inyong marriage, no, to make your family strong or to give you a better life, improving your communications, to help you resolve conflict, to help you a better student and all that. Mga igsuon, ang pagkaila o pagtuman kang Kristo mao ang tinuod nga kabahin sa pagdisipulo. It's really about knowing and obeying the Master. Because siya man naaman sa iyaha naga-revolve ang ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi, isip mga Kristohanon ug disipulo. It's in the Lord Jesus Christ. Knowing the Lord Jesus Christ and obeying His words. And then if you notice sa Biblia, naay taas nga standard si Jesus Christ. And we are to submit to the standards of the Lord Jesus Christ. Wala gyud gipaubos ni Ginoong Hesus ang ihang standard sa pagkakita niya sa daghang panon. Moingon siya nga, "Oy, paubsan ako akong standard kay naa na may daghang mga panon." But then Jesus maintained His standards to a point nga kadtong mga kadaghanan, the crowds, ingon nga, "Ay, di man ako na kaya, mulakaw na lang ko, mubiya na lang ko." And as well as followers and disciples of the Lord Jesus Christ, we must never give up the standards of the Lord Jesus Christ when it comes to making disciples. No nga, dili na lang taman or importante man na ang family life, no? Importante man na ang resolving conflict o ingon ana nga mga skills. But then we should never stop there. Kay adunay standard si Christ and He never lowered that bar, especially in terms of righteousness and holiness and faith and perseverance. Dili na to na ipaubos isip nga magtutuo og mga disipulo ni Ginoong Hesus. So these are just 4. I know that we will talk about more of this, mga myths of discipleship in the coming days. And these are one of the things nga gusto nato nga
makorek pinaagi sa pulong sa Dios, kabahin sa discipleship, because there is a biblical kind of discipleship na apoy mini or piki nga pagdisipulo. Dapat kita magpailalom gayud sa sumbanan sa Dios when it comes to discipleship. Now, my friends, one of the things sa prayer ni Ginoong Jesus sa John chapter 17, nag-ingon siya ani, no? When it comes to eternal life, kabalo man gyud ta nga by grace through faith in the Lord Jesus Christ. But there is very interesting nga gisulti ni Ginoong Jesus. Gaampo siya sa Dios, niingon siya, ug ang kinabuhing dayon mao kini, this is eternal life. Ang ilang, talking about the disciples, pagkaila kanimo nga mao ang bugtong ug tinuod nga Dios, the only true God, ug kang Hesukristo nga imuhang gipadala. The eternal life that Jesus is talking here is not only sa quantity, no, katason sa kinabuhi, but also the quality, ang klase sa kinabuhi sa usa ka disipulo ni Ginoong Hesus nga nagpamatuod gayud sa tinuod nga eternal life sa usa ka disipulo. Mao ang iyang pagkaila ug padayon, the journey of knowing God. Because as we are here in this world, dili gyud ta maabot sa panahon nga kumpleto nato nga mailhan ang Ginoo. Hingpit nga mailhan ang Ginoo tungod kay ang Dios infinite man. But in our journey in growing sa pagkaila kang Ginoong Hesus, mao kanay magpamatuod sa pagkatinuod sa imuhang pagkadisipulo ug sa kaluwasan nga anaa kanimo. And this is what Dr. Luke is writing about in the book of Acts. Nagsulat siya og mga pagsaysay kabahin sa book of Luke and the book of Acts to a person named Theophilus. There he wrote about all that Jesus began to do and teach until the day he was taken up to heaven. That is in verse 1 and verse 2. Kining tawo nga si Teofilo, sadly, we do not have a record kung kinsa gyud ning tawhana. We do not really know who he is. Naay duha ka panghuna-una ang mga theologians. Una, kay meaning manggod sa Teofilo is loved by God. So, ang una-una sa mga theologians nga kini nga mga letters gipadala sa mga klase-klase nga mga Christians, generally all those who are loved by God, to tell about the truthfulness and reliability nga si Jesus tinuod gyud siya, natawo, nagpakatawo, no, nagkinabuhi, namatay ug nabanhaw. The truthfulness and the evidence of it. Ikaduha, napoy giingon ang mga scholars nga it's really a person because of the title nga Most Excellent Theophilus. Naa siya taas nga titulo isip usa ka Romano nga official. Again, to prove the truthfulness nga tinuod gayud, dili lang to bakak. Naagyoy historical nga panghitabo nga diin adunay tawo nga ginganlan og si Ginoong Hesus nga namatay ug nabanhaw sa pagbalik. The Gospel of Luke records Christ's 3 years of ministry here on earth. And the book of Acts records ang pagkuyanap sa simbahan pinaagi sa balaang spirito ug tanan nga mga gitudlo sa Dios ug gitudlo na pod sa balaang spirito. And all of these are with convincing proofs. Nagpamatuod gayud sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Further, it records also ang iyahang pagtudlo ug ang iyahang pagtrain sa mga apostles and other disciples. And ang iyaha gayong last command before his ascension kay naa sa bersikulo 4 ug 5 niingon si Jesus, hulatan ninyo, pabilin kamo diya sa Jerusalem, ug hulatan ninyo nga maabot ang balaang espiritu kaninyo, unya pagabautismohan kamo diha sa espiritu. For John baptized you with water, karon mabautismohan ka diha kamo diha sa balaang espiritu, not many days from now. So kini nga mga
pagwali ni Ginoong Hesus, last command of the Lord Jesus Christ, nag-highlight kini sa panginahanglanon nga ang mga disciples of the Lord Jesus Christ needs to be filled ug makasabot sa grasya sa Ginoo for the impossible mission that is ahead. Nganong gipahulak pagyud, nganong dili mo abot dayon, kundi naay emphasis ang Ginoo. Di ba? Kung usahay kita moagi na og OJT. Nya kining mga disciples tulo ka tuig nga OJT. Kaya na namo. Unsa imong ipabuhat, Lord? Ready na. No? But then Jesus said, no, hulat sa. To emphasize nga bisan og tulo ka tuig nga face to face nga gitrain sila, the best teacher of all, that's the Lord Jesus Christ. They are not yet ready unless ma-empower, mapuno sila sa balaang spirito. Yes, tinuod man that they have journeyed with Christ for 3 years apan na ay kamatuuran, no? Nganong gipadala gayud, nagpadala sa balaang espiritu si Ginoong Hesus. Kay ang pagkaila sa Dios, katong pagampo ni Ginoong Hesus nga magpamatuod sa kaluwasan og ilahang pagkadisipulo. They are true disciples kay mabatunan pinaagi lamang sa paglamdag sa balaang espiritu. Bisan pag si Jesus or bisan pag kinsay maayo nga disciple mo train kanimo, no? For 5 years ang uban 9 years na 10 years nga wider group, unless it's the Holy Spirit that will give us the wisdom and the power to do the works of being a disciple, then di na to na kaya. Mauning rason nga, niingon si Jesus, hulat sa. Kay di mangyud mo makasabot kung kinsa ang Dios, di mangyud mo makasabot sa plano sa Dios unless malamdagan sa balaang espiritu. That's also the same with what Paul says in the book of Ephesians. Dili ba? Nga dili na to masabtan kung unsa ta kadato diha sa Dios, ang atong kinabuhi puno sa kahadlok o kabalaka kung wala ang panglamdag sa Dios. Bisan pag mangugat na lang mi ug wali dinhi ni Pastor Joe ug ni Pastor David nga musulti mi nga dato lagi kaayo ta diha sa Ginoo. Di gyud na siya mutusok sa ato ang kinasuluran in our inner man unless the Spirit enables us to do so. Ikaduha, unsa may rason nga gipadala ni Jesus ang balaang espiritu o giingnan niya nga paghulat. Yes, tanaw nimo ang mga disciples, they've been of course first-hand nga training from the greatest teacher of all. Apan gusto nga i-emphasize sa Dios nga ang pagtubo, paghamtong ug ang pagserbisyo sa Dios, that is doing the works of discipleship, kay dili nato na mabuhat sa atong kaugalingon nga kusog. Kundili diha lamang sa utter dependence of the Holy Spirit. That's the emphasis here, that we can never do discipleship on our own strength. It's not only nga lisod, tinuod biya, lisod. No? Kay mo invest ka sa imong kinabuhi, muhilak ka tungod sa mga ginaagian sa imuhang mga ginadisipulo or mga wider groups and small groups. Even in all that, dili gihapon bisan aduna kay emotional strength nga muhilak kauban sa imong mga kauban, no? Kay namay mga dili Kristohanon nga mas maayo pa nato sa ingon ana. Strong emotionally, can empathize, but then the work of discipleship could never be done. Making disciples of all nations, di na mabuhat kung wala ang atong pagsalig ug ang gahom sa balaang espiritu sa atong kinabuhi. Which is why you notice nga bisan tulo ka katuig na nga ang mga disipulo naa diha kang Ginoong Hesus, naa sila'y pangutana nga layo kaayos kamatuoran or layo kayo sa plano sa Ginoo. We'll talk about that. But we'll look at this, no? Kining pulong nga bautismo sa balaang espiritu. Baptized in the Spirit. Because there are many misunderstanding about this.
So dili pod nako ni siya tas-on kaayo, although pwede gyud ni siya usa or duha kawalihan, pero gusto lang nako ipasabot nga ang pagtrabaho, ang paggamit ni Luke of this word should never be should be interpreted sa nature sa Book of Acts nga it's a transitional and historical nga genre sa libro sa Acts. Yes, tinuod, gatuo kita nga when a person is saved by grace through faith, ang balang spirito nagapuyo na pod sa tawo. No? We do not believe nga naay second, gitawag nila nga second act of grace, no? Nga pinaagi sa paglay hand sa usa ka tawo nga mostorya siya og mga laing mga pulong, different languages, ang uban magkurog-kurog, uban mohigda, unsa ba na? Di pod mamatay, makuyapan siguro, no? Kay kung naay second act of grace, murag naa poy second second nga level of Christianity. Kay ako wala man ko naka-speak in tongues. So lugar wala ko na baptized in the Spirit, mura ko og second class nga Christian. Luuya pod nato, no? Kinsa siguro diri sa atoa. Luuya pod nato. But then we do not believe in that second act of grace nga oftentimes they would say nga after nga ikaw nahimo ng or na-regenerate na tawo pag-usab, naay event nga dapat mag-istorya ka into tongues. No. When Luke uses this word, baptism of the Spirit, gusto lang niya i-emphasize ang paglihok sa Ginoo niadtong panahona aron nga mokuyanap ang ebanghelyo through the church, the growth of the kingdom of God through the gospel. Kay transition man siya. It's a historical record gisulat ni Lucas nga gikan karon sa trabaho or pagdisipulo ni Ginoong Jesus, there is a transition. Jesus is now going to heaven and now ang Holy Spirit na maoy mo iyang ipadala in order to do this. So it's a historical record gisulat. It is not something to be copied. No nga kita dapat sa GCAF kopyahon nato tong unsay nahitabo sa simbahan didto sa Book of Acts, but it is something to be appreciated. The wisdom of God, the majesty of God, nga ingon ani nga pamaagi with works of wonders and miracles, mao ang pamaagi sa Dios, pinaagi sa balaang spirito aron mokuyanap ang ebanghelyo ug motubo or mo build ang kingdom ni God. But then, however, a believer may have been indwelt with the Lord Jesus or with the Spirit, pero naagihapon ang panginahanglanon matud pa ni Pablo. God commanded us that we must be filled by the Holy Spirit. Ephesians 5:18. So, when I look at the baptism of the Spirit here in the book of Acts, I believe nga aduna siya'y kapareho sa gusto ni Pablo nga kita mapuno sa balaang spirito. I liken it to being filled with the Spirit that Paul is commanding every Christian in terms of its result. Kay kung ang usa ka Kristohanon puno sa balaang spirito, kita mahimo man nga magkinabuhi nga balaan, righteous, walking in the Spirit, puno sa prutas sa balaang spirito, mahimo kitang makadasig sa mga kaigsuunan, makahimo kitag effective kind of a ministry of discipling, making disciples of all nations kung kita puno sa balaang spirito. I know there is more to this. No, pwede ninyo pangutanon si Pastor David, si Pastor Joe when it comes to this. But we must move on kay hamubo lang gyud ang ato ang panahon. So, having said this, no, ang atong pagkadisipulo nagsugod sa espirituhanong paglamdag og kaalam. Sa Dios, pinaagi kang Kristo. So it's really in the area of knowing God. Discipleship begins with knowing God. Journey of knowing God. Kaila bagyod ka sa Ginoo. Naabagyod ang imuhang pangandoy nga mas mutubo pa sa pagkaila sa Dios. Naabagyod na. Kay kung wala, then our discipleship is no better or can be just another self-help book to make your life better.
your matod pa nila your best life now, or it's a form of barkadahan. Amigo, dili ko ganahan mohawa aning grupuha kay barkada namang good me. No? Naaman diri nga mawala ang akong stress. No? Pinaagi sa amo ang pag-amiguhay, tinuod man naaman na siya, no? When it comes to discipleship, naaman gyud na. You can grow, transform, but then kung wala ang aspect of knowing God in your understanding of biblical portrait of marriage, taman lang ba nga ma-improve ang inyong relationship as husband and wife? Naaba apil nga makaila ko, Lord, kung kinsa ka? Kinsa si Ginoong Jesus in terms of His relationship with the church? Kay kung naana mga igsuon, then indeed, you are in the right track of discipleship, because true discipleship begins with our desire to know God. Gusto gyud nato mailhan mutubo diha sa Ginoo. Mao nang niingon ang Dios sa Jeremiah 9:23-24. Yung siyang, ayaw mo paghambog, no? Pagpahimayaa ang inyuhang pagkamaalamon. Do not boast in your wisdom. Do not boast sa inyuhang strength. Do not boast sa inyuhang pagkaadunahan. Daghan ang bahandi. No, in terms siguro of the church, dili ta magboast sa unsa ta kadaghanon. Dili ta magboast kung unsa kadaghan ang atoang reproducing disciples. Yes, those are important. Apan 24 nag-ingon, apan pagpahimayaa siya nga nagahimaya niini nga siya nakasabot ug nakaila kanako. The knowledge of God, our understanding who God is, that's where we find our the glory that comes from the Lord. Nga si Jehovah nga naghatag og mahigugmaong kalulot, ganahan kay kuani nga pulong ba? Loving kindness, mahigugmaong kalulot. Hustisya, pagkamatarong, these are all attributes and natures of God. Who God is in His very essence. Nabana sa ato ang kasing-kasing nga, Lord, gusto gyud ko makaila sa imuha. More than just singing songs, more than just being with a wider group, but I do this because I wanna know you more. Kay niining mga butanga na himuot ang Dios. It's in knowing God that God delights in us. Malipay ang Dios kanato, nagaingon si Jehovah. During the last years, I know we noticed that there is a shift when it comes to studying God's Word din sa GCAF. And there are many results tungod ni ana, daghan og mga implications og nga nagakahitabo. We wanted to go deep. We want to study doctrine. We want to know the deeper truths of God's Word. Because we want to anchor our discipleship in that. It's no two things. No, dili na duha ang pulpit o ang small group. That's not two things. Our small groups, our wider groups are anchored in our study of who God is in the pulpit. It's a complementing kind of a ministry that God has given to the church. Nga sa ato ang pagpailalom sa pulong sa Dios, sa ato ang pagpangandoy nga makailata sa Dios, mas madasig kita nga muhimo og tinuod nga mga disipulo ni Ginoong Hesus. Not a franchise kind of a discipleship, pinugos, kundili a discipleship that is a result of a perseverance and faithfulness in obeying the Lord Jesus Christ. We want to do that. It's no two things, but it's one, cohesive and complementing kind of a ministry. Nga ang ato ang pagpailalom sa pulong sa Dios, pagkaila kung kinsa siya, maoy mudasig kanato nga magbuhat og disipulo. Disipulo ni Ginoong Hesus. Mga igsoon, naaman tayo mga disciple nga dugay na kayo ta siguro nga tuklod nga. Sige na, mag-lead na kag imong wider group. Sige ingog dili. Nangugat na lang ta, gikapuyan na lang ta. Nganong diri ra gyud ni siya perminti. No? Lami gyud kaayo nga pugson ba nga. Sige na ba? No? Unsa ba? Well, probably my friends, he or she has not come to a point nga na I desire to get
to know God. Tinuod ba gyud nga nakaila siya sa Dios in the first place? Kay kung ang tawo nakaila sa Dios, makabalupod siya sa plano sa Dios ug kini nga plano sa Dios naa dinha ang discipleship. So how can he do discipleship when in the first place wa siya kasabot sa plano sa Dios kay wala man siya kaila sa Dios? Mga igsoon, mauni actually ang nahitabo sa mga disciples even though they are 3 years OJT with Jesus Christ. No? Sa naay mga misconceptions pod ang disciples of Jesus Christ, pinaagi sa ilang pangutana. Unsa toy ilang pangutana? Lord, imuha na bang ipasiguli ang gingharian sa Dios dinhi sa Israel karon? 3 years of OJT, learning with Jesus Christ. Maura gihapon ang inyong pangutana. Ana siguro no, yung una-una kung ako siguro dili pud ko pwede mahimong si Jesus. Pero pangutana naman ni sa una, no, nga kinsay mas labaw sa gingharian sa Dios. These are all the same. Ang misconception of Jesus' disciples back then, kay number 1, God's plan is primarily political. No, nga mahimong political nga Misaya si Ginoong Hesus, unyang pangsipaon niya ang mga Romano, pangsipaon niya ang mga Hudiyo didto ug siya maoy mahimong hari sa Israel during that time. And the second misconception is connected, that God's plan is to rescue them or to restore ang ilahang reputation, to give them a higher rank, sikat nga social status during that time kay persecuted man sila tungod sa ilahang pagtuo kang Ginoong Hesus. Ang misconception number 2 nga, pag ikaw na Lord ang amo ang king sa Israel, ma-rescue na minimo sa persecution. And the misconception number 3 is ang plano sa Dios is to turn the tables that would make them political leaders and at the same time would shame their persecutors. So mao ni ang ilahang understanding of the plan of God. Kay wala palagi ni abot ang balaang spirito nga siguro maglingkod lang sila and Jesus would do the work of shaming all of these Pharisees, religious leaders, and kining tanan nga mga kami mahimuming adunay nindot kinsay mulingkod sa tuo Lord, kinsay mulingkod sa wala Lord, ingon ana nga mga panghuna-una. This is their understanding of God's plan after 3 years of OJT. Kaya nga naman wala pa man ang balaang spirito. Di man nila masabtan ang plano sa Dios, kay wala man gyud sila nakaila sa Dios. Kay wala pod ang panglabdag sa balaang spirito. So you see, God has a plan. Si Jesus Christ has told them the plan, but then ang paglamdag sa balaang spirito ilang gikinahanglan aron mao kana maoy mulihok sa ilang kinasuluran, aron masabtan, aron mubuhat, ma-empower to do so. In discipleship, my friends, you see the triune work of God. Which is why grabe gyud nga kinahanglan nga magpalalom kita kung kinsa ang Dios when it comes to making disciples, because grabe gyud siya kalalom. Dili siya pwede nga atuan na lang yanu-yanuhon ang atoang pag-disciple. Dili na pwede nga yanu-yanuhon na lang nato ang atoang treatment of our wider groups. Magpalalom kita sa pulong sa Dios because our God is truly deep. We could never understand Him, and His work in discipleship is based on His triune identity, ang pagka-Trinidad sa Dios. So Jesus responded. Iyahang gikorek ang iyahang mga disciples. Ambot og nidako ba ang tingog ni Ginoong Hesus niini. But then klaro nga iyahang gikorek. It is not for you to know the times or epochs which the Father has fixed by His own authority. Mga Buhat 1, versikulo 7. In this words, Jesus says nga naay plano ang Dios, but
to focus on these plans without knowing who God is a big no-no. Di gyud pwede. Mudiritso kag ambak in doing discipleship without this desire and this journey of knowing God is a big no-no. Mao bitaw gisulti ni Daniel chapter 11 verse 32. The people who know God, nakaila sa Dios, will display strength in the inner man and will take action kadto nakaila sa Dios. Again, basin ang inyong wider group. Wa pagyud member, wa pagyud nakaila sa Dios. Mao nang dili mangisog aron sa pagdisipulo sa laing mga katawhan. Mao nang niingon si Jesus, hulatsa. Ayaw pagdali-dali kay kining buluhaton sa making disciples, being witness, dili ni siya madala sa atoang kaugalingong kusog. It is through the power and the illumination of the Holy Spirit. So in other words, ang sayop nga pagsabot sa mga disipulo kay dili lang sa unsa ang plano sa Dios, kundi apilpod kung unsaon kini pagtuman. So grabe yun ang connection. Unsaon pagtuman sa plano sa Dios, di nato masabtan. Kaya in the first place, wala man ta kasabot sa plano sa Dios. Nganong wala ta kasabot sa plano sa Dios, wala man ta nakaila sa Dios. Nganong wala man ta nakaila sa Dios, wala man ta gilamdagan pa sa balaang espiritu. That's what happened to the disciples. Praise the Lord for that, no? Kana nga kamatuoran is really a truth that we need to understand, we need to know. So, naay mga implications here, no? Una, and I want you to notice the progression of these three implications. Wala kitay kapasidad nga makasabot ug makabuhat. Those are the blanks. Sa plano sa Dios kung wala ang pagpangandoy sa pagkaila kaniya. If there is no journey of growing with God and the desire to know who God is, di gyud ta makasabot. Di gyud ta makabuhat sa plano sa Dios. And there is a big connection unsaon man pod pagkaila no sa Dios. Ikaduha, wala kitay kapasidad nga makaila sa Dios kung wala ang spirituhanong paglamdag nga gikan sa balaang espiritu. The wisdom of the Spirit, the illumination of the Spirit upon your life, mao kanay muhatag nato og pagkaila kung kinsa ang Dios. And lastly, number 3, wala kitay kapasidad nga makabaton og spirituhanong kaalam kung wala kita in the first place na tawo pag-usab. Pinaagi sa grasya diha sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Being born again, no? Natawo pag-usab. That is the beginning really of our journey of not just being a believer of Christ, but also the identity of a disciple of the Lord Jesus Christ. Mga igsuon, ang unang senyales sa biblical nga pagkadisipulo, mao kini, ang spirituhanong kadasig sa pag-ila sa Dios nga maoy mudala kanato sa pagpartisipar sa dakong plano sa Dios. My friends, do you have the desire and passion to know God? Because if not, then dili gyud di ay na siya tinuod nga passion for discipleship. Ambot ug unsa na? Ambot ug unsay motivation ni ana? Ang Dios kabalo? Ikaw siguro nakaibalo or basin natabunan sa pagkatig-a sa kasing-kasing. But then if there is no desire to love God, to know God through the Holy Spirit, then we could never do what biblical discipleship is all about. And that is our prayer throughout this month. In fact, we have not yet talked about the plan of God. We will talk about that more sa umaabot nga mga Domingo.
But we need to begin with this. The knowledge of God. Aduna ba? Naabatay ka ikag nga mubuhat ni ini. I'm praising the Lord for many of the wider groups right now are really into studying the knowledge of God. Who God is, the one true God. And we are praying and we are hoping nga kini nga kadasig ato ang mapakuyanap sa matag usa aron maangklag yun nato ang ato ang discipleship dinhi sa GCAF into the Word of God and our desire to get to know who God is. To God be the glory, mag-ampo kita. Lord, salamat sa imuhang pulong. Salamat sa pagtudlo kanamo. Kabahin Ginoo sa pagka-importante in getting to know you. Pasaylo ami Lord sa daghang mga panahon nga nabisi na kaayo mi sa mga buluhaton diha sa imong gingharian. And oftentimes we have neglected and pushed aside this wonderful nga truth of knowing you. Walking in intimacy. Recognizing who you are. Kung kinsag yun ka, O Diyos. Based on how the Word revealed you to be. Lord, I pray that as a church, we will grow deep in understanding who you are kung kinsa ka. Salamat, O Diyos. O kini nga Discipleship Month, I pray that you will bless our study of your word as we dive deep into who you are in terms of your work in discipleship. Aron kami, O Diyos, can follow you, can obey you as our Master. To you be the glory in Jesus' name. Amen.